Balikan to mga higala ha, ang survey result kay matingala man ka mga kaigalaan nga kining maong survey nagsugod namang impeachment ni Sara nganong mao man ni ang resulta sa survey result. Mao man ni ang resulta sa survey. Pareha ang sa Pulse Asia og ang SWS, no? Social weather stations o kining latest mahigala ang Pulse Asia mausad. Ang nanguna mahigala si Vice President Sara Duterte, unya si Senator sa Christopher Bungo o Robin Hood Padilla, natapod sa survey for the presidential, vice presidential o senatorial race alang sa 2028 nga elections. Straight to the point. Na atong balikan mga sukit paminaw, no? Asa man tong table na to dong. Unahon sa to balikan sa tong table be kay ngano dako ni mga higala nga kuan. Dako ning butanga mga sukit paminaw. Explain na ko nato ni. Balikan ta tong table nga tong gi-discuss ganina kasama nga names. O kini. No, sabay ba pasabot ani mga sukit paminaw? Ato ni mga higalang atagag pagtagad, no? Unya kung mahimo og ato pa ni mga kagalaan nga kini ni ang maklaro na ni sa ato mga listeners ka dong. Maklaro na siguro, no? Unsa may pasabot ani mga sukit paminaw kung atong tagag pagtagad yun, ato mga higalang i-explain og maayo. Kini magpahigala nagpasabot nga tanawagon unsa may question ani mga sukit paminaw para maklaro na ginato ha. Sige ko no. Ang question niya niining maong table, yan na may laing table. Of the people on the list, whom would you vote for as President of the Philippines if the May 2028 elections were held today and they were candidates? Sabi ni saya pa, sa mga nga nakalista din asa nila ang imong pilion pagka-presidente sa Pilipinas kung ang Mayo 2028 nga eleksyon himuon karon unya mauni ang mga kandidato. So mo niya, nag-una mahigala Sara Duterte. Imagine kang siging impeachment, ngano nag-una man siya. Suwa siya matandog sa Quadcom, pirting bugbog mahigala nilag attack sa Quadcom, pirting bugbog nilag attack sa House Committee on Justice. Hasta ganito mahigalang taga-amlak dito ng gawas naman to. Pero ngano man despite the fact nga mao na ilang gihimo, hangtod karon nag-impeachment na lang, si Sara Duterte nakakuha 49%. Nag-una siya. Si Leni Robredo second, pero layo nga pagka-second, 26% ra ang kang Leni. Pwede mo mabutang nga gilo ni dong kining nga kolom, kining kana nga kolom 49, 26 kana para pag-emphasize na to. Ato explicar ha. Ngano inana man? Dili ka ni mga higala nga ang mga tao nakasabot mga kaigalaan o mga gano'n magkanimaong inyo god. Unahan yung tinuod nga problema. Dili man Sara Duterte may problema. Ang tinuod nga problema sa Pilipinas kinsa man. Unsa man gyud kanang klaro-klaro lang ba? Klaro-klaro lang. Kini mahigala atong gisgutan kining maong survey result dili ni ako nga survey result. Akong gi-quote mahigala ang Pulse Asia ani. Result ba sa kaya mahigala di ta mo quote nga kuan ila ra ba ning survey. Ato itong na-discuss ka na ito itong social media stations, karon ato na-discuss niya may galang sa Pulse Asia. O sa'y pasabot, ani. So, si Duterte 49%, si Robredo 26%, si Raffy Tulfo 14%, ang uban tag 1% na lang. So, kung imong iipon mga higala, bisan pag imong iipon si Raffy Tulfo o si Leni Robredo, pila may score 26 plus 14. Ang kang Tulfo, pila man? 40% ra. Iipon ni mo kang Vince Dizon, mag-usa silang tanan. Kamagalong, kang Ture, tanan. Di ka po sa kadaog, di bisag mag-usa silang tanan. Straight to the point. Ngano man Bisag iusa silang tanan, di makadaog. Ni Vice President Sara Duterte. Ngano ka? Di ka ang mga tao mahigala napulaan na sa sigig attack nila ni Sara, kadugayan mo rin nabungol na hinuong mga tao. Kasabot na mga tao, kapoy ba ninyo? Heba may sa inyong tumong ba? Nasuya lang mo, nag-una na Sara sa survey. Pangita mo pa maagi nga mapildi ninyo sa, kanabang pangita mo, unsa inyong buhaton, dili pagpangdaot lang, nga sigig pagpangdaot, pangita mo nga kanabang alternative nga kini mas maayo ning usa. Pare ba sa usa ka kumpanya ba, gusto kang mapromote ka sa kumpanya, pagtrabaho pa ning kamot, makitaan ka sa management nga maayo ka. Dili kay imong dauto ng usaha, libakon nimo maayo, imong pasipsip ka nga to sa taas, imong siyang libakon og maayo, dauto nimo aron nga madaot siya. Nan karon og dili mo tuo ang inyong boss.
Ubingon boss nga di siya lang gihapon may gisaligan. Ha? So ang imong saligan ra, ang imong ra yung pagpanaot dili na maayo. Ako na mo taganta mo example ha sa usa ka kumpanya, ganahan ka nga mudako imong ranggo, ibutan ta lang. Trabaho lang diha kay tan-aw man ng management. Og kamao ba kang mo trabaho o di ba? Nagtan-aw man na. Og inana mahigala nga imong yung dauton. Sige kag daot imong pasipsip ka to sa management niya, sige kag daot niya na kasyawa ginay kuan mo na. Yang di mo tuo ang management, mga management di man kay akon sa ako nakita lahi man may man siyang trabaho. Malisod kay na. Mao ni siya ang katawhan ba? Ang mga tao mao may itong amo ani. Kay ang katawhan, ang sovereignty resides in the people. Matod sa Constitution. And all government's authority emanates from them. Therefore, niining demokrasya nga pamaagis pang gobyerno, ang amo, ang katawhan mao mahigala ang dunay gahom, ang katawhan mahigala mao'y haring lungsod. Ang problema ng pagkaharing lungsod sa mga tao kay panahon na lagi po sa eleksyon. Basin ba magkapangita kag maayo ba nga at least mga tao mingon niya na okay ay sa okay man ni si ngano man ni akong kuandong. Okay man na Sara pero kana na ang di pa may mas maayo niya. Ano ba? Puhalan ba mapuhalan? Na pa may mas maayo niya. Kay kung sige ka mahigala nga kana na ang daot sige daot basig dili siya magsilbi basig lahi siguro. Ngita siguro laing strategy. More ni okay na tingala ni dong ni ako monitoring. Tingala mangitag laing strategy kay og tan-aw ka ng strategy wa masilbi. Kani usa may lagi mo gikan pa squadcom hala attack nya abot sa House Committee on Justice attack hantod karon impeachment god niabot na sa impeachment nya nganong mo man score ni Sara Duterte ambot lang ka sa maabot nga mga adlaw pero ta kasabot og masigi ganahin og saka ni na mo nagiingon sig daot saka may noon. Tanawa niya, ang akong ikaluyan lagi is ubos tanawa sa unaided. Sa kinsa man ning top 1 ani nga survey Sara Duterte, Leni Robredo, Tulfo, ang top 1 ba? Duterte 49%, Leni 26%, Rafi Tulfo 14%, Dison Vince 1%, Magalong Benji 1%. So sa top 5, wa ganing appeal town sa Risa Inday Maris. Kini surbiha, dili ni ako kay ako mo inyong kasukan sa uban. Naragod wa man tay problema kay na may mga trolls gyud nya kana na ang naka-duty sa atong programa. At least mahigala wa sa kon na sa Facebook no. Namay na po nadugangan sa gihapon akong followers. Kini mahigala mga trolls mo engage man gihapon na sila. Wala ko'y panahon mo tubag ninyo. Kay tungod sa kabisi na to ba. Napoy ato mga loyalista sa sila po'y tigtubag. Pero kato mga trolls, dili ko katubag ninyo kay busy lagi ko ha. Ngalay mo sulti na ko nga ako nung mga trolls nga nakakuan sa akong programa. Nasa Facebook daw. Iko sige lang kay may na lang po nga naa sila'y panginabuhi. Silduan po sila may gala duty mo dito ha. Ikaw mo duty sa programang Atty. Rufil Banyo kay para nga makuan kinini ang naay makasagang-sagang taon po dito. At kini ako dili man ni kamatuoran lang ning ato. No, ang ako ba kini sa nga survey dili ni ako. Dili ni kang Rufil Banyo survey dili po sa DYHP. Ako lang gikot gyud may gala katotong gidiscuss kanito SWS man to kani Pulse Asia ni nga survey. Dili ni ako. Kay doon na mo ikasuko ibahin-bahin lang po tubog suko pos Pulse Asia. Ang ako iniigo ra ta nag-analyze, unsa man itong analysis? Tanawa si Sara Duterte 49%, si Leni Robredo 26%, si Rafi Tulfo 14%, si Dison 1%, si Magalong 1%. Ang ako ba nga niining mong survey bisag iipon silang tanan, di sa kadaog yapon Sara. Kini surveyha. Nya ako nang kay Kaluyan na gibutangan nato sa ubos sa gihilopon. Si Risa Ontiveros nga 0.01%. Ngano naluoy ko ni Risa kay tanahon ba ni mo sa Risa kamao ba ya? In fairness ni Risa, mantigo man siya nga kwan pagka senador.
Unya, investigation, magkamao mag-Risa sad. Og mayon kang nag-effort sad mahigala, nag-effort sa Risa, oy. Kanagong Risa na movement dito sa Bacolod, dito sa Cebu. So, sa to panilihok siya mahigala. Di ba ang ato bang kakunan Inday Maris ka maingon itong ginikanan sa basta magkugi lang no dunay mapupo. Yaw sa man nagkugi mas Risa wa may napupo. Pero ay na siguro naka 0.1% kay kung wa pa mo kugi ba sigwa gyud siya. Ang ako ba wa man siya mapil sa top 5 ganong kuana ni. Ang SWS ni nga survey mahigala bisag na apil na sa top 5 ba. Si Tory o na-appear may ng story hinoon. Kini story ko nangandoy sa guno niya magkuan po pa presidente. Moto nga suko John Vic Rimulya ikaw ha. Kay kana ko mulakaw story ba daghan kay mga motor na magkuan maguna hasta mga highway patrol group. Mura ba sa glabaw pa kas presidente gitangtang John Vic. Daghang kag bodyguard ha. Upig ko minimum kami may manlakaw. Ha? So kanay usay pasabot ani. Muna nga kana na ang makaluoy tang Risa kay naaman to sila mga grupo mga pundok nga kuan. Dili sa Cebu nag-usa man sila. Naman to yung mga pictures gani dong names no katong sa Bacolod, katong dili sa Cebu, Risa na. Ha? Lahi kani na sila mga gipampirmahan. Kay in fairness si Risa ha, actually tinuray lang kana sa Risa Ontiveros Mantigo na. Fighter sad na. May utok sad. Og kuan ba siya pagkana na ang kumbati gid unta pod ba pero dili gid para iya siguro atong tan-aw nun dunay gid siguro mga kuan atong dawaton na ginas kinabuhi siguro Inday Maris nga nagi para imo na dili para imo sad usa nang example nako nga nabantayan gid kana si Ping Lacson kani adto may pa man nag-records Ping sa una di prinsipyo ana ba pagdagan niya tong sa unang eleksyon nga 2020 kon ba tong eleksyon pagdagan niya, pildi siya. So, hindagag balik. Kito sa Soto, kinikaroon, 2022, pildi yapon. So, kanas Lacson, kung senador lang, okay. Pero, kung dagang presidente, dili para iya ba? I don't know, sa sunod ng mga eleksyon, sa karon labi na karon nga murag lahi na niyang pakita nga taras ni Lacson. Lahi na ang Lacson kani adto og karon. So, pero naaray sa kutob niya. Kini sa Risa, kini naghago ko sila ani. Kisa may mga organizers ani. Awaw, dagko ni mga posters mga kaila, doon ay mga tao nga gipanghakot dito, nagkuan sila, unya, mga graduation ceremony, si Risa may gala, bukugi ba sad og suroy gid ba? Bukugi gid og adto asa dapit na invitation balibad. Gi-invite sa may gala graduation dito sa Sitio Batunday, nya diri Cebu, anak gitunga gid siya ba? So in fairness ni Risa, mantigo siya, tanaw na ko okay man gyud ta Risa, pero sa taman nga naaraman siya diha gyud. Nya, si Lini Robredo, wa gani mga higala mga panya. 26% mas Lini. Kung ka nga, si Lini, wa na yun. Kaya nga ko ba na ba nga, kada si Lini Robredo, maayo sad, actually. Pero mga tao, mangita ang gusto lang, unsa may the best para nila. Di man na to na mapugan, og mao ilang, lahi ilang nakita pod. Pero ako mismo, personally, kita kong Lini Robredo, maayo sad, si Lini. Kinis Risa, maayo pod. Pero mo, lagi na nga, saan taman mauraman kutob ang rating. Lahi siguro nakita sa mga tao. Ang nakaluoy ko kaya nga nung siya hindi ka maluoy ng 0.01%. Tanawa ko na Labaw pa man story hinog score kay may mas story kay 0.1. Ang iya kay 0.01. Unya naghago baya. Kining uban wa man ni maghago. Wa man maghago ning uban. Unya, tanawa ha, arita sa NCR. Pag-abot din sa NCR, pwede mo maglisan dong NCR dong. Kanang naikulong nga NCR, National Capital Region na. O, kana. Sige. NCR, sa National Capital Region, atong padak-an gamay dong. Pwede na makuan? Sige, kana. Sige. Ato i-explain ha. Sa National Capital Region, gamay biya si Lini og si Risa ha. So, dito sa National Capital Region, daog gihapon si Sara Duterte pero 1% ra iyang daog kang Lini. Sa National Capital Region, Luzon Sa balance, Luzon, tayo sila. Mo nang tanaw ni mo, ang dunay capacity magkabangga gid ni Sara, si Lini. Si Risa taon di gid magsilbi, oy, kay nga tanawa di sa kuan 0 man ganin ang iyang score Dili ni ako sa SWS na.
Straight to the Na point. atong balikan mahigala ni maong table ha. Ang ato ini analyze ra ta kay kini nga data di man ni ato. Data man ni mahigala sa Pulse Asia. Dili ako yung nag-survey ani, dili kami sa DYHP ang Pulse Asia ra. So ato lang gi-analyze nga buti pasabot day didto mahigala sa National Capital Region. Ang score mahigala ni Sara Duterte ug Leni Robredo. Sila gyud mo ay nagbangga didto mga sukit tig paminaw. Ibalik ko tulong tawa. Na kini nga kulom ha, national kanang NCR. Kanang nga kulom NCR, pila man ang kang Duterte Sara 39%, ang kang Robredo Leni 38%. Buti pasabot nga sila mga higala si Leni og si Duterte kon sila close fight. Ha? Close fight sila sa National Capital Region. 1% ray daog ni Sara ikumpara ni mong Leni. Pag abot sa Balance Luzon, taigod sila sa Balance Luzon. Tay sila. So kung ang eleksyon mahigala og ang Luzon na eleksyon way labot ang Visayas ug Mindanao pagkatrilingan ni Leni dayday. Si Leni og si Kwan Sara, thrilling kayo kung panalitan bang eleksyon dito ra sa Luzon. Daog si Sara mahigala gamay kayo. 1% ray daog. Pero diri man gud nakabawi makagalaan sa Visayas ug Mindanao. Kay tanawa gud no. Sa Visayas nga kulom 53% ang kang Sara, ang kang Leni mahigala 27% ra. Sus pag abot sa Mindanao, didto na. Ha? O kisay kunta ni makikuntrang Sara mahigala niya pag abot sa Mindanao makaingon gyud kan diha ng laay. Kay pag abot sa Mindanao mahigala pwede pagkalubungan gyud sa mga kontra. 87% ang kang Leni, ang kang Sara Duterte 87%. Ang kang Leni taon mahigala 8% ra. Unya ang kang Rafi Tulfo 2% ra. Gisirusiruhan na ng uban din mga sukit tig paminaw. Didto na. Og Mindanao diri sa kabawi gyud sa Mindanao ug Visayas. Pero Luzon lang kumbatir gyud unta. Si Leni may galag si Sara. Mao na tong analysis sa based ni ining maong survey result. Lisod ba sa kaayo mahigala og angang magmoingon ko nga og malahi akong analysis ana. Medyo lahi na no? Ato tinarong lang gina ato analysis. Kanang klaro-klaro lang ba? Nya didto di ay kung ang eleksyon mahigala ang National Capital Region ra, mudaog gyapon si Sara pero 1% ray daog. Pero kung ang eleksyon balance Luzon ra, sustabla di ay oy. Si Sara mahigala og si Leni. Apan pag-abot sa Visayas ug Mindanao diha nakapundo. Kabawi mahigala si kinini ang Sara Duterte mga kagalaan sa Visayas ug Mindanao. Straight to the point. Unya kinini ang pag-abot mga kagalaan diri sa kuan tanawa ra gud kana moingon sila mahigala nga kana mga supporters mga Duterte mga bugo na ha. Pero tanawa ang kulom sa ABC. Tanawa ha, ABC atong butangag kuan dong. Mo ni ang kulom mahigala sa mga upper class, middle class kanang D og E. Masa ni ang mga masa ning giasa kuan DE masa na ang katawhan kinabag ang katawhan. Pero pag abot nimo diri mga higala sa mga professionals, daw mga professionals ABC. Kana day mahigalang mga ABC voters. Daog man lagi ni Sara ani lagi dinhi. Sa tupa sa mga ABC voters, sa mga upper class, sa mga professionals, pila may score ni Duterte? 46%. 46%. Si Sara Duterte 34%. Si Leni Robredo mga sukit tig paminaw. Sikan gyapon si Leni pero 34%. Unya si Rafi Tulfo 10% na lang mga kagalaan. Vince Dizon 1% o si Magalong 1%. Straight to the point. So diha nimo mahigala makita nga pag-abot sa mga professionals, pag-abot sa mga professionals, daog gyapon Sara. So abot pasabot ini across all category of voters, Straight to the point. Samot na pag-abot sa masa, kanang letter D, kanang si kolom sa letter D, pila man kang Sara, 48%, ang kang Leni, 25%. Pag-abot sa E, katong yung kinabag-an mga masa na gyud katong kinabag-ang katawhan, ang kinabag-ang katawan, 59% ko na kang Sara, Nya 20% na may galang kang Leni. Ang kang Tulfo, mga kagilaan, kinis Tulfo, pang masa, matalis Tulfo, pero 15% na yan nakuha. So mo ni ang survey, nga kinini ang base ni sa Pulse Asia mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Wa gitaan ning kuana kay dili man ni ato sa Pulse Asia ra man ni mga sukit tig paminaw. Alas 9:20 na sa Banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon.
Straight to the Kunya point. ngano man ang hitabuang nga sige mo tang impeachment. Tungod siguro mahigala kay ang mga tao mo ra gikapoy na kay tanawon ba nimo ang mga viewers may sa impeachment mo naapektaran ba ya? Unya tanawon po nimong unod sa impeachment makigalaan medyo do na epekto sad. Example, kani mga higala rong witnesses nga gipresentar nila ang sa Article 4 mahigala kinsa man si John Mark Calilong, si Jeremy Lutok o kining katapusan si Matibag mga sukit paminaw katawanan magunis Matibag. Natanawa ra ko dati ipakita nga video ha balikan ta na sa ning cross examination mahigala katong direct examination ni Matibag nga medyo ang mga tao na hinuon in fact mao ni atong kulom karong butaga sa niining tulo mahigala kamay papilion din na panalitan nining John Mark Calilong pulos man hearsay ang ilang mga statements kay wa mas masultig yun nga dunay assassin nga nakontak unya ang katong video wa pod sila dito so pulos hearsay pero niining mga hearsay nga tulo moingon ko mahigala sa gilang sa Article 4 na biyaan nilang Article 4 adto sa proceed sila sa laing articles kay base magkabawi sila dito. But kining Article 4 ug ato mga higalang basihan lang medyo alanganin ang prosecution ani mga higala. Straight to the point. Prangka-prangka na pagkaistoryahan labi nas matibag mahigala ang napuno sa bugal-bugal sa matibag ron sa mga social media platforms day. Yeah, ato balikan mahigala ni pamahayag ni Matibag atol sa impeachment hearing ha. Sige ato kuno balikan dong. Asa man to testimonya ni Matibag be. Tanawa ra god. Kani nga portion sige. Okay. Sige proceed kuno gamay. Just one last question on this point. So considering that there's no subpoena, I'm just wondering how it works. Did you coordinate with any of the prosecutors in relation to your appearance in today's proceedings? Well, we conducted some meetings on this matter. Meetings. You mean prior to your appearance to this honorable court, you met with members of the prosecution? Yes, twice when I was informed that I will be a witness on the pretrial order All right. Did you meet with the private prosecutors or the public prosecutors? with the chairman of the committee, with the Chairman. Congresswoman Jerry Miller. Okay, You are- posa. Kini nga pangutana may gala side bit lang yung pangutana. Pero dako man yung implication sa mga tao. Kay sa ato pa di ay kanang pagka-present nimo diha sa wa pa sa i-present dito. Nagka-istorya sila gyud ay ni Luistro, ha? Ang man ang istorya ninyo Luistro, siyempre istorya gyud mo sa kaso. Ang nagrosaryo ra mo dito. Dako nag implication sa mga tao mahigala kay mingo man na briefing na daidaan. Dili malikay ha ang pangutana mahigala ang attorney Binluan wa man kay subpina sa ato pa ni amang kakaron nagsabot mo sa taga prosecution. Nagsabot yang komisan. Katwice pa ganito no kaduha. Magkakaduha sa meetings kabisi ni Matibag mahigala isip NBI director nag-meeting sila ni Luistro. Si Luistro gyud ka meeting. Nya mga tao na nga maminaw mingo man sa kadto di ang pag-present ni Luistro, na dito. Drama na lang dito. Nag-briefing na daan, ha? Kaya nag-meeting man sila, unsa man yung istoryahan pag-meeting? May istorya lang tagklaro ba? Unsa may lang istoryahan pag-meeting? Man og mag-istorya sila sa panahon sa ilang pagka-college pa sila. So nag-istorya na sila pag-meeting pa lang daan mga sukitig paminaw. Unya nagkape-kape gyud nga magsagad ang dali anang kape-kape man. Duda ko dili kini ni EXL Coffee Mix 17 in 1. Orag ang panyawan coffee gyud siguro. Ato lang ay katawa may gala kanigo nga mga pangutana. Mura na siya kilid-kilid lang nga pangutana ba? Ang kilid-kilid nga pangutana pero dakong implication alang mahigala sa mga tao. Nga mingon so nagsabot na dahil mo daan. Ang aman og nakita sila. Unsa may lang istoryahan ko no kebe. Magkita sa kaduha sa kita Luistro prior sa iyang prior before kini sa gi-present na. Sawa pa sa buling ko diha nakita sa kaduha. Ang unsa may lang istoryahan. So istorya ko to lang unsaon ta man ni pagkuan nga atong ani one papamagi nga saon ta man nga mapindawon gyud sara. Straight to the point. Ato nga balikan mahigala tong duga mga videos mahigala ni attorney Matibag mga sukit paminaw mao sa ni atong kulom karon sa pamantalaang The Freeman. Actually kung imong i-evaluate mahigala
medyo nakuha na hinuon ni iya mga higalang testimonya ba. Murag na apiktara na hinuon ni kay gawas mahigala sa questionably ang admissibility tungod kay hearsay ni iyang mga pamahayag. Gawas ni ana mga sugid tigpaminaw ang kilid-kilid mga kahigalaan nga mga panghitabo medyo nakaapiktar po niya ang iyang credibility. Unang-una mahigala ang admissibility of evidence kay di pa man sa may director at the time. So ang iya lang yun aron mohaong mga higala ang iyang istorya nga naghimo sila og kini ang task force. Unya ang task force nga gihimo atol sa cross examination mahigala gihimo before mahigala sa gipatawag sa House Committee on Justice. So special task force. Unya dugang pangutana mahigala nga matibag. Ate wasal gud kuno kasamang names. Kana. Sige daw. Balik sige. Confirming in open court that you discussed or you were briefed in that meeting based in your testimony. What was the what? Okay, you can explain. Well, I'm a lawyer and I know where you're going. There was no discussion or coaching. We just discuss matters that's supposed to be covered by my testimony because I'm a direct. Facts that he only Okay, assumes. sige, pause. So natural, nag-meeting sila si Juan John, si Luis Tro gyang ka-meeting. Ang lead counsel gyang ka-meeting. Unya nga, magunsay imong ma-discuss na. So nagsabot sila sa mga matters nga covered sa iyang testimony. Siyempre mga kigilaan, kung saan na ito sunod nga mga diskusyon, mo niya ako pangutana, kanina mo itubag, ha? Di malikayan ang mga tao magduda gid ana, no? Gi-practice ang daan. Kaya siyempre may higala atol mga kaigalaan sa meeting, kapi-kapi gamay. So nagduda ko ang EXL Coffee Mix 17 in 1 gid. Kaduhaman nag-meeting ato lang sang konon nga basig panyawan coffee tong usa inday marit. Ato lang lagi katawa mga sukitig paminaw. Mahimo sad nga katong black coffee pod sa EXL. Kay mo man ay madaldal yung kapi-kapi mahigala ko mag-meeting na, no? Ang istoryahan nila siyempre, of course. Ang istoryahan nila ang about sa kaso. So mga tao magduda gan nag-briefing na imong daan. Ato balikan mahigala tong dugang paghatag pagtagad aniha. Mo na nga kinis matibag makigilaan taon medyo alanganin iyang testimonya mo naman ko nga basin makabawi sila sa sunod nga article. Ato na sa sunod kin basta kining article 4 mahigala medyo alanganin ang prosecution ani. I don't know sa sunod nga mga articles basig makabawi ang prosecution. Ato na sila dayon. Ilan na ni mahigala gibuhian kay kining testimonya matibag. Aning tulog do? Si Kalilong, si Lutok, si Matibag. Bigko may pasultiyon asa may pinaka-the best nila kuno. Straight to the point. Okay, ato nga balikan mga sugid tigpaminaw kay mao gina nga ang una medyo alanganin ning iyang testimonya man ang maingon ko kining sa article 4 medyo alanganin wa ta kay bawo basin makabawi sa sunod nga mga articles no ang prosecution ani but kining pirmirong article mahigala nga ilang gipugos gud ang grave threat og ingon man mahigala ang matawag nato inciting to sedition alanganin kaayo no unya ang testimonya ni Matibag awas mahigala sa issue on admissibility mahigala kay hearsay ang issue pagyud ba kagilaan sa gibugaton ang iyang credibility kay mao lagi na nga si Matibag do na siya mahigalay columnist maninig kadto daan na nga iyang gitirahan mahigala si Vice President Sara Duterte sa iyang mga columns kaniadto pa. Straight to the point. So daan na ang imong bias dili ka objective nga mo investigate. Gawas pa na ang iyang asawa congresswoman man di ay nga usa sa mga endorsers sa impeachment medyo ang mga tao dali kay sabto nila nga wa gyud dili siya fair nga mohimo mga higala og investigation as NBI director. Dili man kayon nga maogon na masangtop sa nahuna sa tao kay mao man ang pangutana kini pangutana may higala kalmar ni nga pagkapangutana ato ni Binluan may gani mga kagilan to nabantayan nga ang cross examining council dili kayo minaldito ang pag cross examine. Ang inyag murag maigo na mga higala buhian na og katungtungnan pa ni katong cross examine nga minaldito
Nga di ka gyud buhian hanton nga di ka mulagom. Delikado mahigalas matibag mga sukit tig paminaw. Kini sa to ni binluan murag may kuan pa ning bata gawas nga bata pa medyo murag kuan ra siya kanang dili ba iyang kanang tan-aw murag na naigo na di na gyud tiwasan. Tanawa ato paminaw no ato kuan na. O considerate kayo ni si Inday Sabi na tan-aw nga ni hangos naman ay okay na lang hangos. Ato lang lagi kito katawa mahigala ha. Kaya di tanaw ang iyang credibility mapiktalan man ang mga pangutanahan. Kini mga ginagmay pangutanan ni pero ang labi na ang publiko nga nagtan-aw makaingon gyud dili day kuan. Kini ni ang fair no. Ang dili objective. Ato paminawon si Attorney Binloan be sa kini nga portion nga mga pangutana. My next question is, your wife is also a member of the House of Representatives. That is correct po. And she is Representative Maria. Your Honor, with all due respect. This is cross your honor. Maybe given leeway, Your Honor. Allow the counsel to finish the question and then you may make your objection afterwards. Finish your question, counsel, for the respondent. She is Representative Maria Rene Ann Lourdes G. Matibag. correct? Before I the witness object, Your Honor. answers, what is the objection of the lead prosecutor? The questions, Your Honor, of the defense with regards to the wife of the witness is totally irrelevant. Your Honor. And that should not be allowed. Your Honor, these are The, credibility testing questions, Your Honor, which is always relevant. The objection is overruled. It tests the freedom from bias, if any, of the witness regarding his Okay. testimony. Pause. Correct. Ang ruling ni Chief Escudero sakto. Ano man uncross man gud siya? Dako og liway mahigala sa Attorney Binloan isip mao'y nag-cross examine. Sakto ang kansis nga pag-test sa bias ang credibility sa witness. Natural. Di babagan ng registro, may object sa registro. Ang anong apilo ng asawa. Natural din ang maapil. Natural din ang maapil mga sugiti paminaw kay imong i-test ang credibility sa witness o imong i-test unsay biases sa witness. So object siya mga kaigalan. Iyang objection overruled. Buti pasabot. Ayaw, ko na mauna yung objection. Iyang gi-object ka. No sa may purpose objection, ang iyang ground mahigala relevance. Relevant pa ginapirmi, relevant ginapirmi. Ang iyan ay pag object lang yun siguro or unsa ba? O mo ni mahigala so palpal sa hinuon ning kalakiha. Kay ang iyang objection mahigala sigurado gyud ma-overruled. Nya i-explain ni Sis unsa mga higala ang reason. I-rewind ko no gamay dong para to ma-discuss og dugang dong. Say kana kato pag pangutana Attorney Binloan. Object ka niya. Ang iyang objection, dili mao. Manang gi-overrule siya ng cheese. Overruled. Ato balikan. Sige ko na dong. Next question is, your wife is also a member of the House of Representatives. That is correct po. And she is Representative Maria. Your Honor, with all due respect. This is cross your honor. Maybe given leeway, Your Honor. Allow the counsel to finish the question and then you may make your objection afterwards. Finish your question, counsel, for the respondent. She is Representative Maria Rene Ann Lourdes G. Matibag. correct? Before I the witness object, Your Honor. answers, what is the objection of the lead prosecutor? The questions, Your Honor, of the defense with regards to the wife of the witness is totally irrelevant. Okay, Your Honor, that pause. should not be- Matupang listo totally irrelevant. Kini iya objection nalimot ba ka sa mahigala ground ba na sa objection niya nga inana ang cross examination iyang inanaon or pag object lang niya or nakalimot siya mahigala angay bang objectan o dili or pag samok-samok pa lang niya or ambot naon sa ning mga higala basta kay natural ma-overrule gyud siya. Buti pasabot wa gyud ayaw nang imong objection dili na mao. Straight to the Kung point. panalitan polygraph test or lie detector test, ibutan ta lang ha. Imong ibutang ba si Kalilong, John Mark Kalilong, si Jeremy Lutok o si Attorney Milvin Matibag sa polygraph test or kining lie detector test. Asa ka nilang tulo ang mudaog. Ato niya katawa mga sugid tig paminaw. So giobjekan mahigala ang kang Luistro nga
ang kang attorney binluan nga pangutana giobjekan ng Luistro. Katong iyab either objekan yun niya mahigala tininuod tong iyang objection or samok-samok lang ito yung objection o nakalimot siya nga dili kinahanglang objeksyonan to. Na overall sentences kuniro hinon. Okay, matabalikan dong niya. Ito padayon na dayon sa unahan dong. Atong dugang discussion. Okay, padayon dong. Your Honor, these are The, credibility testing questions, Your Honor, which is always relevant. The objection is overruled. It tests the freedom from bias, if any, of the witness. Freedom from regarding bias. His testimony, and the chair will Nevertheless, Your allow Honor. it. Witness may answer. Your Honor, may I just enter there a was already- continuing objection on the line of questions pertaining to the wife of the witness, Your Honor. So noted. Witness may answer. Opo. All right. Now, let me direct your attention to House Resolution number 989. This is also part of the records of this case, entitled Setting Forth the Articles of Impeachment Against Vice President Sara Z. Duterte. Permission to use a pointer, Your Honor. Now, it appears that from this document Counsel may do so. that your wife is one of the endorsers of this House resolution. Can you confirm that? Yes, the name is her. It's there. Okay. Now, there's a signature page also. This document is not numbered, but it appears that it's around page 19. Can you confirm if this is your wife's signature? I think I have no authority to confirm the signature even if she is my wife. So you can confirm the signature of your NBI agent, but not your wife. Her signature, but I have Tanawa na, tanawa na. granted with the Pause, pause, document adong. Gipangutan na siya, may gala, imong wife, appeal ano niya, nag-endorse in impeachment. Appeal. Kini nga signature sa imong asawa na, di siya ka-confirm. Ang imong NBI agent, maka-confirm ka ang signature sa imong asawa, di? Kaya ang kang Las Cañas nga affidavit nga wagi signature. Mahimo na mahigalang katawanan ning kalakiha. Tagbo in taon sa Las Cañas si kuan oy kinini ang si matibag may galaw saon niya pagpanubag ning kalakiha. Kana bang kalma kay pangutana mahigala ba mura nagkuan lang, ha? Sige padayon kuno dong names. compare it. At any rate, Your Honor, may we allow? With the NBI, it's different. I testified earlier that it was presented to me, and I asked him if he signed it, and I'm familiar to his signature because he's always making submission to my office. All right. That's okay. At any rate, Your Honor, may we allow may we request, Your Honor, that we be allowed to submark this particular portion. Again, this is already May we part request, of the Your records. Honor, that the witness be confronted first with the document, and We may will we do that, request Your as well that the assisting counsel for the prosecution be allowed to approach. We will do Assisting that, Your counsel Honor. for the respondent may please confront the witness with a document in the presence of assisting counsel for the prosecutor before counsel for respondent requests it to be marked. Witness will kindly look at the document and answer their question. May I first manifest, Your Honor, that the photocopy, the document being presented to the witness is a photocopy. Your Honor, if at all we can agree that the court's copy be submarked, Your Honor. And we request, Your Honor, that the first page that we showed and this signature page around page 16 be submarked, even at later, Your Honor, before the clerk. It shall be done at a later time. In the meantime, by the oath of respective counsels, I believe we can rely on this copy, subject to confirmation in the marking of the actual copy that the court has. And Of the you're referring to the impeachment resolution on impeachment, right? yes, Your Honor, but Your Honor, insofar as the identification of this witness, we are relying actually on the transmittal by the Committee on Justice, which was received by our office on May 11, 2026, Your Honor. Not So by it is- my office, but by the Secretary General of the Senate. Kindly confront the witness with the document so that he may answer intelligently. If you know only, Director Your Matibag, Honor, please, respectfully, that is the if I may say something, if the court Yes, will allow me. Director Matibag. In order to save time and the questioning of the
defense counsel, I think he's going to the position if my wife endorses the article of impeachment so that we save time and it's on record. It's a matter of public notice. Yes, my wife is one of the endorsers of the impeachment. Duly noted. Counsel, move on. All right, thank you for Okay, that, so kining puntuha mahigala gituyo ning pangutana kini nga points. Pag siguro nga kini ang asawa usa sa mga endorsers, usa sa mga congresswoman na ning asawa ni Kwan. Matibag mahigala unya usa sa mga endorsers sa impeachment. So nihandapita medyo ang iyang credibility pag hatag ni mahigala og pagguba sa iyang gibugaton sa iyang mga higalang investigasyon. Aduna na kay bias na daan kumaohon eh. Straight to the Ato'y point. padayon mahigala ang pangutana. Director Matibag. And despite that spousal relationship that you admitted, you decided to appear and testify today, correct? My decision to be a witness is by virtue of a subpoena issued by the Honorable Court and by invitation of the Committee on Justice, the prosecution. However, the job of my wife as a legislator is totally detached from me being the director of the National Bureau of Investigation. Okay, my next question is, but the court did not issue a subpoena for you to appear today. Actually, Are you saying that you receive a subpoena despite this honorable court not issuing a subpoena for you? even if there's no subpoena in the pre-trial order, I was mentioned to be a witness, and I was invited by the prosecution to be a witness. And from my understanding, in the pre-trial order, I was also listed by the defense. I will be gladly witness for the defense as well if I will be called upon. All right, but which is which? Are you appearing today by virtue of a subpoena or without a subpoena? I'm appearing today as a witness as called upon and announced by the Honorable Court and by the invitation also of the No, that's prosecution. not my question, Director Matibag. You're a lawyer, you know this. Are you appearing today by virtue of a subpoena or no subpoena? There's no written subpoena, but there is a verbal announcement from the Honorable Court that I will be a witness in Okay, today's hearing. pos. Kini iyang tinubagan, may gala, masikwati po sa isang tinubagan kay musumpay mo. yun. Daghan mo yung pagkapin, mga sugit. Anak na ka mabitik yung hinoon ng kalakiha kay pagkapinan, magod. Ang pangutana, simple kayo. Answerable ba yes or no? Nya, pagkapinan pa yun. Ha? Pag imbitaw ka a lawyer, pwede masamingon nga, yes. Yes or no naman na. Yan mo yung pagkapinan, 29 years. Yun. Di ato sa iyang sumpay, ato sa tiwasan, may naka-recall ka sa rules on evidence under Rule 130. Musumpay man, di nagsumpay mahigala ato na hinuon na diha ng laan. Di nga ni pangutan na bitaw, nakikita ka sa prosecution? Yes, kaduha mo gani. Wag yung madaog ka sa meeting, kaduha gyud. Okay, ating padayon mga sugitibo na, padayon ko no kasamang names. Your Honor, the question of the defense is misleading. It is apparent that last week a subpoena was issued to the witness, Your Honor, and it is because of the other matters that was heard and addressed by the impeachment court. The schedule of the witness was scheduled to today. Your Honor, The objection is overruled. First, asked and answered, and for the record and information of the senator judges, the presiding officer confirms that no subpoena was issued to Director Matibag. In fact, Pause. I asked if So gi-confirm wa gi subpoena di. Eviction na lang guna. Appear ka karon nga tungod sa subpoena or wa? Wa may subpoena. Kay imo ituyok-tuyok ka na. Ni-appear ka dili tungod sa subpoena. Ana dito na lang gid dayon nga total lang meeting mo Luistro.
ato na lagi katawa mga sugid paminaw pero ato gitan-aw na mga punto ba ha? Ang ilang theory mga higala o ang theory pod sa defense. Sige ato padayon na kasamang names. One was needed. And the response I got was that it was not necessary. But indeed, the chair also confirms that the name of Director Matibag was requested to be invited by the counsel by the prosecutors, and he was so named by the presiding officer to attend in, I believe, yesterday, supposedly, and today's trial dates. Move on, counsel. Straight to the point. Okay, mga higala tong tagaga pagtagad ang dugang pa itong mga issues o dugang mga isgutanan karon mga higala. Alas sa 10:18 na ato sa tagag pagtagad usab si kasama nga Aida Tampos sa Idol Buyki kay doon tay mga activities karon. Diri sa may Dakbayan sa Talisay unya doon na ta mahigala sponsor na to ang Alaksan mga sukintig paminaw. Before tan padayon sa itong mga issues unya ako ning gisuwat sa tong kolom day karon mga higala. Kini ato lang ning gidiscuss mga kagalaan pero og ato mong evaluate mga kagalaan kini ni ang articles of impeachment. Sa akong tanaw, basin pa ang prosecution o makapaningkamot sila sa sunod nga mga articles of impeachment o baka bawi-bawi sila. Basta kining unang article nga gipresentan medyo alanganin kayo in a part sa prosecution. Medyo dako mahigalang problema, no? In fact, kining pagka-present mahigala ni Matibag, medyo para nako, kung imong evaluate wa ni makatabang sa prosecution, nakadaot pagani hinuon ni sa theory nila mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kay ang theory mahigala man gud sa prosecution nga mali ito nang hulga sa Sara Duterte ining maong article mga higala. Kaya suko sa kay mga kagalan doon na kuno na kontak ng assassin. Ang tulog yun ka mga witnesses. Si Kalilong, si Lutok o si Matibag. Pulos gyud mga higala wa mga kagala ay na-mention nga doon na bay assassin. Kaya lang theory nga nakakontak na yun. Ang theory sa defense nga spur of the moment to mahigalang kang Sara nga nakasulti sa nato kay gitrigger siya og pangutana mga sukitig paminaw. Unya adtong panahon na medyo doon na nay mga prior niya nang maong preskon, doon na nay mga panghitabo labi na mahigala ni Sulaika Lopez nga gipakontempt pag humag-contempt higala ipabalhin ngadto sa presuhan. So medyo doon na tensyonado na daan. Katong hitabo. Sumuni ang sa side po may gala sa defense. Kaya mo nang ipangutana laging Win Gatchalian. 1 year and 8 months na ang investigation sa Special Task Force. Why natumbok hanto doon nga assassin? Akong kakuyawan to lisod sa kayong pataka na sa kagsultig na assassin kay doon na may sunod nga mga pangutana sa gyud. Wag yun, lisod kayo mahigala, padayon pa kuno ang investigasyon, So, pulos mga hearsay, kaya ng panahon na wala pa, dili pa man siya maoy NBI Director. O niya sa dihang na NBI Director siya mahigala, naghimo sa Special Task Force. O niya, ang tanan nga report, pulos sa podgikan sa iyang mga tao, sa intel mga higala. So, mabutang og hearsay, o niya, mo lagi nag-ingon at tulbinuan sa may translation sa hearsay, sabi-sabi or chismis.